DXDC Radyoman Report. Nagpahimangno ang Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA Region 11 sa publiko batok cannabis o marijuana cake ug cookies nga ginabaligya sa online. Sigon ni PDEA 11 Regional Director Naravi Dakyatan, gipaigmat niini ang mga konsumante karong holiday season batok niining pastries nga lakip sa mga ingredients ang marijuana. Gibutyag niini nga hugot ang ilang surveillance sa mga gahimo ug pamaligya sa marijuana cake ug cookies. Checkmate na anay ginagmay na ginahinay ug pasulod and they are selling it online. So, some also, mga frequent customers nila, ilang gina-contact, and then they can really attest nga naay sulod na marijuana because they have the same effect sa paggamit nila og marijuana. Nala tayo na-apprehend? So far, wala pa. So, we are conducting our casing surveillance para ma-determine na to ang mga taong nagpaluyon ini. Yawag sa PDEA 11 ang publiko nga i-report kanila o pwedeng mag-message alang official Facebook page aron mahunong ug madakpan ang gahimo sa nasangpit nga illegal nga aktibidad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay Miginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.